Okay. Are na putas katulo. Ay katong kaduha balik naman to. Okay, kanay katulo. Mao siguro nga ilaw ng tahanan ang mga asawa ner. Balik na sa ning ner oh. Pareho sa akong asawa. Siga kayo mata. Ay! Managipangyaga-yagaan naman nato itong mga asawa, guys. Buwagan ganay mo ni hilak gid ba? Kung masuko, labaw pa sa 100 watts nga bombilya. Grabe po ni asawa. Unsa ni? Mao siguro nga ilaw ng tahanan ang mga asawa ner o tinuod man gyud ilaw ng tahanan. Literal man gay niya. Sa pareha sa akong asawa. Siga kayo og mata. Kung masako, labaw pa sa 100 watts nga bombilya. Mga yaga-yagaon naman kayo mo sa inyong asawa, guys. Tinood man na nga ilaw ng tahanan. Yan literal man giningi mo. Bombilya ka karon ma. Kini manggong feeling mangguna. Feeling ba nga paminawa gani example na gikan kita ahimo magitang anak. Ana bitaw mula ka tong inahan? Ana bata pa ko sa una, mingaw ba mingaw. Bitaw dili kayo alive ang balay. Ano kung walay inahan ba? Oh. Mao mo na ipasabot na bombilya ka karon ang pagika ko mo gini. Wala niya gigini mo kutok-kutohon lagi ay. Mura man siya electrician siguro kay isgot mag 100 watts. Ayaw niyo yaga-yagayin yung asawa. Naunsab sad mo. Masin kung masuko. Masuko labaw. Year of the Dragon na siguro. Kasi nakasawa kag Cyclops. So, no? Ayaw niyo yaga-yagay. Kaya imagine ninyo ang kalibutan kung walay inahan o walay babae. Kuan ba? Ako manggo nang imagine na ba ang kalibutan nga wala bito puro talaki. Isus. Why dan? Ingon ba sa kong foreman hinumdom na lang tani. Sa nanong na may tutok man kayo na may nilabay ba? Kauyon siguro siya beauty ba? Sa man tutok man kayo nga sa isintan mga kapin. Siya nga, ay, patin aus mata. Bugalon gini mo kauban ay. No? Ayaw, anak. Ayaw niyo giga-igain yung asawa. Kay, mura ba ginay mo kalipay mo na to na. Mo na to gipili. Malipay gani mo na kay gi-correctionan mo. Sigahan mo sa mata, mineng na kay nabuhat ka sala. Ang problema lang kay murag taas-taas na gid pod 100 watts suko na ni. Mao-connect gyapon is kaduha di ay. Pilmiro. Bawal siguro mong gibuhat sige singhagan ka. Tapos palayas Ayaw ko. Grabe ni Cinder ano Kuya usad gayo. Ikaduha nga anong magluhod? Dili ni kuan. Magluhod. Man naman no? Kuyawan Igugma lagi ato mga asawa. Aron dili mo sige ka problema, pastilan po ninyo Okay. Kato lang. Wala may kuan na. Wala may answer ani. Inyo igayaga ni nganong ilaw ganahan ilaw katura. Ilaw ng tahanan. Nganong tawagon ng ilaw ng tahanan. Feeling na siya. Kung diri sa mong balay, usay maglakaw ang akong asawa. Mingaw mingaw ba? Nga na siya mong feeling na siya nga mo po na naghatag na to kahayag ba kay tigkuan maging ang asawa tig-guide na to ba mga laki nga ayaw na dire tinuod man na dili man na bombilya kalamian duka nito okay pero sige lang napay sunod na ning uban naghana na mo duty sa ta sige lamat